Mayong gabi kanatong tanan. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, mga Kristohanon. Aniya kita karon sa usa ka gikahinaman nga dialogue. Dili na to tawgon ni debate kundi dialogue. Kay usahay ang pulong debate makahuna-huna tag lalis, away bakhat. Pero ang dialogue usa ka constructive exchanging of ideas. Okay. Unya kini nga religious dialogue na sabutan kini sa miaging Oktubre o Setyembre pa. Agosto pa diay. Unya daghang mga kakulian o napospon pinaka Domingo karon nahitabo na gyud o mahitabo na gyud. Kini pagasalmutan sa duha ka pangiitan nga mga maglalantugi o tig dialogue. Usa ka membro o inunta na sa kapunungan na worshipers of Yahweh o usa-usab ka Romano Katoliko. Tema: resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. Pamatudaan nga ang Domingo usa ka ipapahulay o Sabat sa Bag-ong Testamento. Kini pagasalmutan sa duha ka maglalatugi una sa Katoliko, Romano Katoliko, Brother Paul San Pablo Alima, affirmative side. O sa negative side, Mr. Ismael Bahinting. Negative side, worshipers of Yahweh. O ang moderator kanong gabi una, anyong igsoon, Brother Lord Julio Rata, na mausay ni pirma sa atong nasabutan. Kung sa rin pa ta magsugod, tugutin ko pagbasa sa pipila ka mga rules and regulations, mga lagda, alang nining dialogue. Una, kinahanglan nga sa katarong ipailas sa moderator ang magkaatbangay nga debatidor, ilangalan o relihiyong gipasakupan o address. Taga Manga District, Tagbilaran City, si Brother Ismael Bahinting, si Brother Paul Alima, taga Kinasangan, Cebu City. Ikaduhang lagda, kinahanglan nga kontrolon sa moderator ang crowd na dili mga tawag kusog. So I hope dita kayo mo katawa nga mga kargado na bugal-bugal, dili maninggit o dili manggawgaw, manglawgaw rather, may elre, manglawgaw, sorry. Kung dunay giganahan, mongisira o mupakpak raghinay. Ikatulo, kinahanglan nga panahon sa question and answer portion, badlongon sa moderator ang sayop nga pangutana o tubag. So, naay pangutana nga makonsider nga sayop tungod kay dili labot sa tema o walay kalambigitan sa tema. Mausap ang tubag. If the answer is not responsive to the question, kinahanglan badlongon. Kaupat, kinahanglan nga kung ang pangutana categorical question, answerable by yes or no, kinahanglan tubagon categorically. Yes if yes, or no if no. O pagasundan o qualification. Kinahanglan, ikalima, kinahanglan sa panahon sa presentation sa affirmative o negative, lakip ng rebuttal, dili hisgutan ang ngalan, address, family background, moralidad o religious group, nimulitok o dili kamao, buang, huanggol, walay buot o uban pang susama ni mapulunga nga mga panaot ngadto sa iyang kaatbang. So no ad hominem arguments, walang personalan. Maisgutan ang religious group
sa kaatbang ko ng tema mahitungod sa ngalan sa religious group. So dili isgutan ang ngalan sa religious group, whether worshippers of Yahweh or Roman Catholic Church or simply Catholic Church, dili pwede. Kaya wata magtima anig ngalan sa mundo. Kaunom, kinahanglan nga ang presentation sa affirmative o negative balik 15 lamang ka minuto. 10 lamang ka minuto ang question and answer portion. 5 minutes ang rebuttal. Ikapito, kinahanglan nga ang pangutana o tubag dili mo lampas sa 1 minute. So, naatay mga timers, ipaila-ila na ito karong taon. Ikawalo, kinahanglan nga walay bisan kinsang muhonghong o mutudlo sa masigka debatidor. So, no coaching please. Naghan pa mga Catholic faith defenders ani. I hope nga walay mo attempt o coach. Kaya abi pa lang, mas maayo ka sa atong debatidor. Kini atong debatidor, dili ni basta-basta. Taasan ni siya kasinatian. Ikasyam, kinahanglan nga hatagag katungod ang masigka debatidor pag-object kung doon sa'y mamatigdang violation o kasaybanan sa kaatbang. Lakip na nga sa moderator o kinahanglang i-grant sa moderator kung masabtan na sakto ang objection. Ang objection i-address sa moderator dili sa kaatbang na gikalantugi o gikadialog. Katapusang lagda, kinahanglan nga kung makahimo tulo ra ka violations ang debatidor, kinahanglan i-deklarar dayon siya sa moderator nga pilde sa debate o hunungon ang debate. So there is a minimum or maximum 3 ra gyud, di na pwede mo lapas ang violation. Ma-declare di ay nga pilde. Note, himuon ang dialogue sa katarong o sa kabalaanon. Pinirmahan sa tulo ka nalambigit dinhi sa religious dialogue, Brother Ismael Bahinting, Brother Paul Alima, o kini inyong moderator. Okay, so ang atong timer, official timer, asa to? Lakaw pa. Ikaw ra bro. Mahangyo tagdahay Katoliko nga mo tanaw pod sa iyang oras kay kauban na ba ni silang Brother Ismael. Both sides na different bars. Okay? Ano pa day? Rules para sa timer. Kanya ang ngalan sa timekeeper palihog ipasuwat sa repro. Ha? Sige na. 15 minutes constructive speech, 10 minutes cross-examination, 15 minutes destructive speech, 10 minutes cross-examination, 5 minutes rebuttal, negative side, no objection. 5 minutes rebuttal, affirmative side, no objection. Kadua, questions must be based on topics only, on the topic only or subject matter. Dili pwede ta magsagsag. Katulo, 1 minute question, 1 minute answer. Fourth, focus on topic or subject matter only. Last is the speaker who will do non sequitur argument will be objected anytime except on rebuttal portion. So, wala na ilabot sa tema. Okay, so andam na ba ang tanan? Andam na ba itong duha ka moderator? Brother Bahinting? Ready na? Okay, Brad Paul. Atong timekeepers, siya si Brad Mars, ang kauban, o si Brad Paul. 10 minutes po man eh. Sige lang, na may uban din yung makakuha. Sige na bito tag-debate eh. Bawa na tani. Okay. So, sugda na karon ang pamahayag sa affirmative speech. Balikon ko ang topic. Resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament.
The first 15 minutes constructive speech will be given by Brother Paul San Pablo Alima, Roman Catholic Defender. Ako na yung request niya sa mga niya kay naidaghan ito mo talaw. Balik. Gare. Ato ang iyon dire sa atubangan nga murag lugaran sa nato Brad Jimmy, ari Brad Rooney, ari ang tari sa kilid. Kaya na ito may son nga gusto mo tanaw na sa tunga sa plaza. Kaya katong uban nga gusto pag yung mas maka klaro paminaw, we are inviting you to come over dire sa sulod, ari sa kilid, pwede pa. So, time starts now. Yun, dengan salamat no sa atong tinahod nga moderator o sa akong kaakbang niining maong diskusyon o kaninyong tanan gani ami saksi niining maong religious dialogue mayong gabi kanatong tanan. Sumala sa tema nga akong pamatud-an, resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. Kini nga debate dili kini paghisgot may tungod sa Saturday. Klaro ang topiko, ang Sunday, ang subject matter ni ining mao nga diskusyon. Ug ako kining proibahan in the New Testament. In the New Testament, meaning dili kita maghisgot og Old Testament. Kay in the New Testament man og wala kini referensya nga pagagamiton. Meaning ang atong gamiton sa pagresolba niini mao mismo ang Bag-ong Testamento. Kini bang Sunday Sabbath ba ni? Ang unang teksto nga akong kutloon sa Bag-ong Testamento isulat kini ni San Mateo. Si San Mateo usa ka Hudyo at the same time usa sa Kristiyano. Dinhi sa Great New Testament paminawin ninyo kung unsa ang gisulat ni San Mateo. Mateo 28:1. Di opse sabaton. De episkopose ies mian sabaton. Sumala sa atong gibasa sa Bag-ong Testamento nga sulat ni San Mateo. Pila ba ka sabaton ang inyong nadungog? Dunay duha ka sabaton niining maong bersikulo sa Biblia. Kining sabaton mao kining Sabat. Mao kini ang adlaw nga ipapahulay. Buot Sabton si San Mateo niining maong teksto naghisgot og duha ka Sabat kon sabaton. Sumo kini ang original nga pagkasulat sa Bag-ong Testamento sa Grego. Giproibahan nga dunay duha ka Sabat sa maong bersikulo. Sa dihang gihubad ang Grego ngadto sa Latin, sumala sa Biblia Vulgata ang pinakaunang na-compile nga Biblia. Unsa man pod ang iyang pag-translate niya ng Mateo 28:1. Paminawin ninyo ang giingon sa Mateo 28:1. Ug sa pagbanag-banag sa laing adlaw nga igpapahulay. Pila man ka igpapahulay ang nadungog ninyo? Niining maong bersikulo. Naghisgot kini og duha ka igpapahulay kun duha ka Sabat.
Mao kini ang giproibahan sa mga translation sa Biblia nga migamit sa proseso sa paghubad nga gitawag og formal equivalence. So ang pangutana mao kini, kining duha ka Sabat dinhi sa Mateo 28:1 unsa maning adlaw? Unsa maning adlaw nga duha ka Sabat dinhi sa Mateo 28:1? Matubag ang maong pangutana kung mogamit kita og mga translation sa Biblia nga migamit sa proseso sa paghubad nga gitawag og dynamic equivalence. Kay diha sa dynamic equivalence, ang iyang pag-translate is thought for thought. Kung unsa giposubot sa author o tagsulat niya ng maong bersikulo. Mao nga atong mabasa sa Mateo 28:1 sa pangutanang unsa maning duha ka Sabat dinhi sa Mateo 28:1. So mogamit kita og translation nga migamit og dynamic equivalence aron matubag ang maong pangutana. Mateo 28:1. Mao kini ang atong babasa. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay og sa pagkakaadlawon sa adlaw nga Domingo. Unsa di ay ang usa ka adlaw dinha sa Mateo 28:1 nga Sabaton? Klaro, mabasa nga adlaw nga Domingo. Kay duha man to ka Sabaton. Unsa man ang isa ka adlaw diha nga dili Domingo? Mateo 28:1 dinhi sa Kopin edisyon. Atong mabasa sa Mateo 28:1. Mateo 28:1 mao kini nga atong mabasa. Sa natapos ng gabi sa Sabado og nagbanag-banag na ang unang adlaw sa semana, which is Sunday kung Domingo. So sa ato pagining duha ka adlaw dinhi sa Mateo 28:1 nga Sabaton, according sa statement ni St. Matthew, Sabado kini og adlaw nga Domingo. Pero wa man ni magtapik og Sabado. Dili man mo i-discussion namo ng adlaw Sabado. Ang akong pagpruiba din hingang Domingo, Sabat. O napruibahan ba nato sa Biblia nga kanang duha ka Sabaton dinha, ang isa ka Sabat dinha Domingo? Napruibahan. Busa niini nga kasayon, ako moingon nga napamatud-an ko ang akong proposisyon. Resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. Gawas kundi siya mooyon on niya nga dunay duha ka Sabaton. Gawas kung moingon siya Brad Paul, isa ra man na kasabat diha Brad Paul. Saturday ra man na. Ingon niya na ang pagdigar niya on niya. Pero kung mooyon siya nga ang maong bersikulo naghisgot og duha ka Sabat, sumala sa mga translation sa Biblia og sumala sa Greek New Testament, nang mahikog siya og mapugos siya sa pag-angkon nga kanang Mateo 28:1 kanang duha ka Sabaton dinha referado sa adlaw nga Sabado, which is Saturday, o sa adlaw nga Sunday nga mao kini ang gipribahan sa akong proposisyon. So ang iyang himuon lang unya, inigar lang niya nga Brad Paul, di na tinuod Brad Paul nga duha ka Sabat ng Mateo 28:1. Kung moingon siya nga di na tinuod nga dunay duha, nan mangita sa bersikulo nga usara. Ato siyang pakitaan nga asa man Brad bahinting nga ang kanang Mateo 28:1 Saturday lang isgo kada wala day Sunday.
So ingon ni ana ang iyang himuon niya nga inigar niya nga sa Mateo 28:1 walay duha ka Sabat nga gihisgutan din na. Pwede sab nang inigar nakana manggo Brad Paul ng Sabaton dia Brad Paul. Di maguna referado Brad Paul sa Sunday. Referado na Brad Paul sa simana. Kung mao na iyang inigaron niya, maguba sa iya nga naman. Kaya kung moingon siya na kanang Sabat diha o Sabaton, week ang giskutan din ha, pwede pasabot na katong Saturday, isa po to kasimana. Pwede pasabot si Jesus namatay sa isa kasimana o nabanhaw po sa isa kasimana. Ingon naman on niya ang resulta niya na kung iyang inigar nga dili na specific nga Sunday. Pero specific bagay ka na Sunday, specifiko nga naman kung ato ng basahon sa Ingles sa Mateo 28:1 mo kini ang atong mabasa niya ng maong bersikulo. After the Sabbath and towards dawn on the first day of the week. Sa ato pa specific yun nga, first day of the week, which is Sunday. Dili pwede nga moingon siya nga simana na. Kung dili, klaro nga kanang gisgutan din ha nga Sabat, nga duha ka Sabat. Wala ko'y sopak na itong isa nga Sabado. Kaya ang among topic di man Sabado, Domingo man. Mao ka nga usbon ko nining kagabhion na proibahan ko nga kanang Mateo 28:1 kanang duha ka Sabaton. Referado ka na sa Sabado o referado ka na sa Domingo. Kay specific ang giingon din ha nga first day of the week. Basin mangutana po siya unya nga kana manggod Brad Paul ng Mateo 28:1 referado man na sa pista sa gitawag unleavened bread. Og mao kini ang akong ipadayon unya no nga pagpruiba dili lang kini nga sitas ang akong gibasihan, daghan patag mga bersikulo kung doon natay igong kahigayunan unya sa pagprove. Apan balikon ko nining maong Mateo 28:1 na resolve nako ang proposisyon nga ang Domingo Sabat kay ang Mateo 28:1 naghisgot og duha ka Sabat o ang Sabat naghisgutan ni anang mong bersikulo Sabado o Domingo. So klaro nga ang Domingo Sabat according to the New Testament. So mo nang akong i-withdraw ang 1 hour para sa cross-examination. 1 minute para sa dugangan nato cross-examination nga oras. Ako na ipahulam sa pangutana ni sa akong kaatbang na sa minuto. So, okay, daghan kayong salamat. Natapos ang 15 minutes constructive speech ni Brother Paul Alima. O musunod karon ang 10 minutes cross-examination. Ang pangutana magagikan ni Brother Ismael Bahinting, worshiper of Yahweh. 10 minutes. Andam na ba ang atong timers? Okay, time starts now. Akong nadungog kaganiha, Brad, nga imong dimension ang ikaduhang Sabaton. Nga gilipok sa pagbasa nimo sa Grego nga mian Sabaton. Nga maoy imong gi-deliver nga nahimong Sunday. Pangutana. Kung dito ta sa Grego manukat, na ba dito ang Grego sa Sunday?
Naa, wala. Sa Griego, klaro akong giingon nga sa Griego dunay duha ka sabaton. O kining sabaton ako ning gipruibahan, di man lang kaisa lang ka bersyon ako gigamit Mr. No. Ako gigamit, daghan ko gigamit nga ebidensya. So katong akong katibok ang ebidensya, mao to ang nagresolba sa tema. So kanang Mateo 28:1 gigamit ko na nga ni anang maong bersikulo dunay duha ka sabaton o kanang Sabat din ha reperado na sa adlaw Sabado o sa adlaw nga Domingo. Busa na proibahan ko ang akong proposisyon. Sunod pangutan. May objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutan na simple. Nagamit ka sa Grego o es niyan sabaton. Gamit ka sa Mateo 28:1. Ang balik na kong pangutana, maunay nga, dito ba sa Grego, makita na ba ang word nga Sunday? Parang mulugsot ang translation nga Sunday. Naa ba na sa Grego o wala? Ano ra kasimple? Ato ipatubag una, yes or no, kung doon na ba'y Sunday sa Grego, niya ng Mateo 28:1, o niya, qualification 1 minute. So kung dihagyod sa Mateo 28:1, sabaton ra gyud ang mabasa din ha. Ang akong pag-prove nga kanang duha ka sabaton Saturday nag Sunday dinhi na sa ubang mga translation. Sunod pangutana. Mr. Moderator, ako ipapili siya ba? Naabay mabasa dito nga Sunday o wala? Iyara man kung gitubag og sabaton. Categorical akong question. Naabay mabasa nga ginigriko sa Sunday dito sa tumoy nga es niyan sabaton. Naa, wala. Ang itubag na nako nga reperado na sa duha ka sabaton. So kung mangutana kag specific Sunday, kadang Sunday English man na, di man na Greek. So ayaw ko pangutan sa pangutana nga wa diha ang tubag. Sunod pangutana. Moderator's time ng kariyot, Brother Paul, Brad Ismael. Ang pangutana ni Brother Ismael, ang serable first by yes or no. So magpaabot ta nga mutubag una si Brother Paul, yes or no, o niya follow up lang ang qualification. Okay ba kanto, Brother Ismael? Nilikay gyapon sa gamay, Mr. Moderator. Ang gusto kay, na may Greek word sa Sunday. Na Greek word, Kyriaki. Ugari ka sa Latin, dice. Akong pangutana mauni. Ang akong pangutana likay. Nanukat man siya nga iya mang ipagawas ang Grego nga pagpalusot Sunday. Unya ako mang nasabot na Mr. Moderator nga wala gyud. Sige na lang. Sunod pangutana. Sorry. Naumentaryo na makasayang tubag. Klaro ang tubag nga sa Grego, dili Sunday ang gigamit patod pa niya. So, ang ako lang ihuwat nga moingon si Brother Paul, no. Kay dapat matubagon una, yes or no. Then, sakto ang qualification. Kay bago kung nakasabot ka sa iyong qualification. So, sunod nga pangutana, answerable gani, yes or no. Unahag itubag, yes or no, usa ang qualification. Sunod pangutana. Migamit man ka sa Grego nga es niyan sabaton. Unya gihubad sa imong version first day of the week na ay word nga day. Kay kung butangan sa day, pwedeng mo gamang Sunday pangutana. Dito ba sa Grego naa ba ang pulong day parang in-translate na apoy day in Greek? Naa ba sa Grego sa Matthew 28 ang word na Greek day, naa, wala. Sa akong gigamit Hebrew. So ang imong pangutana English. Oh. So ang Grego niya na naghisgot na duha ka sabaton. Dili nato mabasa lang nga day kan ang word nga day is English. So ayaw ko lagi pangutan sa usa ka butang nga wa diha sa maong bersikulo. Kay akong pagtubag ni base ko sa Mateo 28:1
nga dunay duha ka sabaton o kanang duha ka sabaton dinha mao na siya ang Sabado ug mao na siya ang Domingo. So dunay duha ka Sabat which is Sunday and Saturday. So na-resolve na ko, na-prove na ko sa mong bersikulo nga ang Domingo is Sabat gamit ang mga ebidensya. Sunod pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana, wa ko magpasabot nga basahon sa Griego ang word nga day. Na may Greek word sa day, unya inig-translate niya sa English like first day of the week, na may day, ang ako nung pangutana, dito yun sa Greek, pag-translate man mo na day, dito ba sa Greek, na may Greek sa day dito o wala? Ang mabasa lagi da sa baton. Walay mabasa diha nga day kay among pag-pruiba ni ana diha na sa first day of the week sa iyang translation gikan sa Grego. Pero wa na magnegar sa kamatuoran nga walay duha ka sabaton sa Mateo 28:1 o kanang duha ka sabaton Sabado kanang Domingo. Ang imong pangutana wala gyud katandog sa proposisyon nga ako gipruibahan. Sunod pangutana. Sa ginong Griego nga gigamit niya esmian sa baton. Ang Grigong pulong S base sa akong research into paingon pangutana unsa bay imong pagsabot sa ang wording nga S nga paingon ngadto sa baton. Unsa may imong gigamit nga binisaya sa S? Ang tubagan na kini ang question, Mr. Moderator objection. Ang among topic di resolve that Sunday is Sabbath. Wala niya tanduga nga diha sa Mateo 28:1 moderator dunay duha ka sabaton. So kanang imong pangutana wa gyud na kaigo sa tema, Mr. Moderator. Okay, ang pangutana dili tinaw nga naigo sa tema, pero kung ang imong argumento mag-agi ang pagiha adto na nahisgote sa imong constructive speech. Lahing pangutana. Mi es miyan sa baton. Gihubad man nimo og week ang sabaton. Pangutana. Dili ko translator, Mr. Moderator, wa ko maghubad. Nagamit lang ko sa mga translation sa batid sa Grego. So ayaw ko pa sumanginling nga ako'y naghubad. Ang akong nagamit na kong ebidensya, Mr. sa proposition nga atong giprebahan. So ayaw pagpanangil na ako ang naghubad diyan na. Migamit lang ko sa mga hubad, sa mga batid o makinadmanon sa Grego o angay nga mo saludan ta kanila. Moderator's time. Excuse sa karyot. Ang iyang panubag isong bahinting dili lamang kinutlo sa Grego. Misandig siya sa mga hubad usab sa mga batid na tighubad translators. So ang imong pangutana karon, imong pangutanon kung sakto ba ang mga hubad ni anang iyang gigamit uban niyang referensya. So manginawat ko nga dili ka mo ditsong ingon nga sig hubad. Lahi pangutana. Ginamit ko sa imong libro. Okay. Base sa imong gigamit nga translation nga libro, ang sabaton gihubad mag-week. Pangutana. Ang sabaton imong gisabot sa sabat. Unya gihubad imong week. Unsa day Greek word sa week, sabaton o igduma? Unsa day Greek word sa week, sabaton o igduma? Mr. Moderator, wa mi magtima og week. Ang among tema is specific Sunday, which is the first day of the week. So, naman sa atong regulasyon nga ang pangutana ibase lang gyud sa tema, sa subject matter. Gawas ko nagtima mi direct week kay musod lang imong pangutana. Ayaw ko pangutana sa wala sa tema. Na sa atong moderator, na sa atong kasabutan, Mr. Moderator, nga ang mo-violate i-count na sa
moderator. Tapos na imong pangutan na wala man na makabase sa atong tema. Sunday man ang atong topic, dili man kawig. Ayaw ko pangutan na si Manang awa sa atong tema. Mr. Moderator. Moderator's time. Ang pangutana kinahanglan sibo sa tema. Base sa akong nasabtan sa imong pangutana isong 20, imong gi-question ang mga hubad na gigamit ni Brother Paul. Okay? So kung imo nang gi-question para nimo dili na sakto, adto na na ipabarog sa imong constructive speech. Lain pangutana palihog. Ang akong pangutana, 2 minutes? 2 minutes. Ang akong pangutana, mipakita man gud kag libro nga translation nga upon the first day of the week. Ya dito di ay sabaton ra. Karon, kay week man ang imong gipagawas usap, imo man gibasa. Unsa di ay Greek word sa week, sabaton or ibduma? Ibduma. Ang naa sa Mateo 28:1 kung gigamit sa baton. O kanan sa baton din na wala na maghisgot og week. Specific gani nga first day of the week, which is Sunday. So ayaw pagutan na nga wala na hisgot eh. Sunod pagutan. Moderator's time. Siguro sa akong nasabtan sa ni Brother Paul na ang sabaton nahuban ni atong tagtaas nga phrase on the first day of the week. May ang isandigan kay naman sa referensya kung nakay kasupa ka na isang 20 ato na lagi na hisgote sa imong constructive speech. Palihog lang yung pangutana. Okay. Kaya gibasa man nimo sa Griego nga es mia. Ang es na ang mapireferensya na into. Ang word nga into, paingon, ngadto. Ay sa kapangutan na, previous na previous. Christian Moderator previous. Paingon ngadto. Kung ang Domingo mao'y gipasabot sa word paingon, dili na gamiton ng pangutan na. Ikaw na akong pangutan na. Gamiton pa ba ang paingon? Kung kana maunay Domingo, paingon, gamiton pa ba di ay ang word na Domingo kung paingon ang gigamit sa maong S sa Grego? So kana nga pangutanan nimo Mr. Beto, wala gyud na maguba sa team mga kanadi na siya Sunday. So klaro ang akong gipresent nga ebidensya nga dunay duha ka sabaton sa Mateo 28:1. Mao kana ang duha ka adlaw nga mao kana ang Sabado ug Domingo. So ang imong pangutana wala makaigo sa akong tema o nagpabiling nagbarog tubag ko ni. Nagbarog ang akong proposisyon nga dunay duha ka sabaton sa Mateo 28:1 ug ang isa diha mao kana ang adlaw nga Domingo. Salamat. Diyan natapos ang 10 minute cross examination. Painumdum na nato sa atong mga higala nga debatidor, tig-dialogue nga ang atong mga pangutana isibo gayon sa tema. Balikon ko ang tema. Resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. So kung naa kay supak sa iyang pagpabarog, unya mukustar pa na og taas nga mga pag-argumento adto na palihog isulti sa imong constructive speech o baka sa rebuttal. Okay? So, karon magsugod na ang 15 minutes destructive speech ni Brother. Okay, sige. Palihog ko sa palihog bro. Balin. Ay marka katuloy ko teng. Dili ta mo kuana. Ayaw matan kuan. Ayaw mo tara na tara. Okay, so reminder na to sa mga nasa audience, ayaw sa mo og komentaryo, hindi ako nakauyon mo, pakpak lang, di lang kayo kusgon.
Unya, okay, sa Rita Malangay, Aronita Malangay, sugdan ang 15-minute disruptive speech. Brother Ismail Bahinting, iyang gupon ang pagpabarog ni Brother Paul Alima. Time starts now. Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsoona. Niining taknaa ang ako karong papel, mao ang pagguba. Dili sabton nga ang matag muguba sayop. Dili pod sabton nga ang mga gubon puro sakto. Bali-bali na rin sila, depende sa sitwasyon o sa maong mga presentation. Karon kay negative man ko, pamatud-an ako nga ang ikaduhang sabaton sa Mateo 28:1, dili reverado Domingo or unang adlaw sa semana. Tinuod nga dunay duha ka sabaton. Ibasa ni kaniha ang ikaduhang sabaton giingon sa Griego esmian sabaton. Pero ako nirong pamatud-an nga kanang mao nga sabaton nga ikaduha is not referring to Sunday. Una, tungod kay sa Hebrew o Greek sa Matthew 28:1, walay pulong day. Higala igsoon. Kung study ka Greek vocabulary na makadagang referensya, ang Greek word sa day, hemera. Pero ang tuwa dito, esmian sabaton. Giaminar gani sa kong katbang, nga wala gay day dito. Pero pagpalusot pa sa translation na anay day. Kung butangan siya day, makatabang na pagano rin ato sa Sunday. Kung butangag day. Pero digli-li mo sa Griego, walay word hemera. Wala magingon, mian hemera sabaton. Wala magingon. Giingon ra, mian sabaton. Walay day. Busa, kung butangan ni mo day pag-translate sa English, wala dito sa gikuhaan. Okay. Ikaduha, sa Hebrew nga Matthew 28, mauni ang mabasa, we akaremot sa hasyabat. Kasi hier liikad basyabatot. Basi dinhi, wala kay mabasa nga word yom. Tungod kay ang Hebrew word sa day, yom. So wala magisgot. So walay day, walay dapat di unta ipalusot sa translation. Kay kung butangan og day, magama man ang Sunday, makatabang man sa Sunday. Pero walay day, ma-Hebrew o mag-Griego, wala gayoy day nga nakabutang. Naara na sa mga translation. Diri sa akong English translation sa Matthew 28, nag-ingon, now after the Shabbat, toward dawn, on one of the Shabbatot, unya na ng Sabatot. Balik ko sa punto. Walay word nga day bisan sa Hebrew. Kay Hebrew word sa day is yom. Balalitan, Sunday, yom version. Monday, yom sini. Merkulis, yom silisi, yom gina. Kanunay. Now, unang punto nga makapadaot kung i-translate po tanan ni mo day. Because in Greek and in Hebrew, never ni mo ma-encounter ang Griego na hemera o ang Hebrew na yom. Sunod nga punto. Tungod kay ang gigamit sa Hebrew, mao ang li o sa Griego es nga parihong nagkahulugan paingon ngadto sa ato pa, dili ang Domingo ang gipasabot kay panulong naman ang gipasabot Hebrew. Niya ang Greek word sa Hebrew. Yan akong transliterate sa Pikas. Ingon niya, katong gihubad niya upon the first day of the week, sa Hebrew, li-ikad ba Shabbatot. Kaning word nga li, ani apod sa akuang vocabulary diri sa Hebrew, nga gisaysay nga ang li, meaning to or into. Unya, ani apod ko'y Greek nga gihatagan og transliteration nga giingon diri is mian sabaton. Ang li sa Hebrew into. Pagli-li na ko diri sa gitagaag translation sa s mian sabaton ang is into.
ikaw makasabot ang into padulong nga to. So pag panagbanag pa padulong S, padulong sa to pa, kung ang Domingo pa ikipasabot nga nang mag-histo pa sa padulong nga to, nga Domingo naman to, padulong pa din Domingo naman. Pero ang wording sa Grego Hebrew, le sa Grego is into. Sunod nga punto, guba na nga kaisuna. Sunod nga punto, grabe ni Tino. Pero ay nagsapa sa which top translation Greek mao gyapon ang iyang humpad into nga pag-iba sa kaganiha. Number 3 nga dili gyud magama ng Domingo. Number 3 tungod kay ang gigamit sa Hebrew mao ang ekad. Ekad sa Grego miyan, sa Hebrew ekad. Sa Greek dictionary Strong Concordance kung basahan nimo ang ekad nakabutang nito united, that is one. Kung ngayon kag-united, naani ka uban. Naani ka uban. Kabantay mo? Maintain moderator's time. Minaw sa objection. Ang among gisabutan in the New Testament ni alsa na siya referensya. So violation na Mr. Moderator sa gipirmahan mismo niya nga mo submit kita sa atong sabutan nga result in the New Testament. Na ako'y referensya din nila pero reserve pa ko pero dili ko mo gamit kay mo supak man ko sa atong ikasabutan sa publisher. Salamat sa Tigson, Brother Paul Alima. Nakadungog ko sa imong objection. Paminaw sa ko sa side ni Tigson Bahinting nga ana ko mo decide. Wa ko bugawa sa New Testament. Tungod kay ang word nga li, nigamit ko sa Hebrew New Testament. Nigamit ko sa S, nigamit yapon ko sa Hebrew New Testament. Although gigamit na ko ang Greek Concordance nga S, pero ang iyang ipunting kadto mang S sa Matthew 28 nga S miyan sa baton. So wala ko magawa sa New Testament. Kadto ra akong gitagsa-tagsa. Okay. Sumala sa tema, resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. Wala masumpay according to the Bible and references. So dili nato maobligar sa Tigson Bahinting nga dili mo punit og diksyonaryo nga makapunting gihapon sa New Testament. So akong gitugot nga magpunit sa Strong Concordance. Salamat, Mr. Moderator. Unya ako namang nahisgot nga una walay day, number 2 ang li sa Hebrew into. Unya ni ay po Greek na ko dinhi nga gikan sa computer, pareho ra sa gibasa sa kung kaatbang S into padulong. Kung reperado pa unta ang sabaton diha nga Sunday, nganong mopadulong pa man ngadto sa Sabat nga Domingo naman. Sunod ikatulo. Kaya moderator's time lang kariyot. This is not the time for rebuttal. In other words, dili nimo gubon sa ang iyahang tagsa-tagsa ka punto ipabarog sa una nga okay, nakuha pa rin yung punto. Dili pa ni panahon sa rebuttal. Reminder lang na siya. Okay, number 3. Kay paguba man ako sa Sunday. Number 3. Tungod kay ang gigamit sa Hebrew niya ng Matthew 28 le ikad. Ang word nga ikad sa gikaingon ko na sa Strong Hebrew Dictionary, united, that is one. When talking about united, naani kauban kining maong ikad. Dito sa Griego, miyan. Una sa text dili sa usa ka computer, gikan sa Griego sa Matthew 28:1. Ang miyan iyang giubado to one. Sa to pa into to one. Padulong ngadto sa usa. So ang maong usa dili referadong usa ka buok. Kundi ikad united, that is one. Naay kauban aning maong usa. Naay kauban. Unsa kay kauban ani? Sunod nga punto. Ikaapat. Tungod kay ang gigamit sa ikaduhang sabaton, Greek plural,
nga sa Hebrew plural mao ang Shabbatot. Malikon ko. Matpasabot ang gigamit dito sa Griego plural sa Hebrew. Basahan ako sa Hebrew pagbalik. We akarimot sa iha Shabbat kasi liikad ba Shabbatot. Diri sa akong Biblia nasa tumoy ang Shabbatot plural kana sa Shabbat. Sa ato pa unya direktor sa gihupat diri ni Watskot sa Griego ang iyang Sabaton of Sabbats plural. O ang Griego na Sabaton sa hupat diri plural dili week. O may week kani. Dili ko gini week kani. Sabbats plural. Karon kay plural man ni siya nya ika na ay kauban ani. Unsa ay historical biblical background ani mga kaigsunan. Ang background ani mao ni nga gigamitan og padulong ngadto sa usa sa mga igpapahulay plural Shabbatot. Malikon ko singular Shabbat plural Shabbatot. Natay referensya ana nga mutug-an nga ang Shabbatot is a plural form of the Hebrew singular form Shabbat. Now, paingon ngadto sa usa sa mga igpapahulay nganong plural ug dili na retirado Domingo padulong sa usa sa mga igpapahulay ngano man ang atong manluluwas namatay Juan 14 Juan 19:14 bispira sa pangilin sa pagsaylo unya Lucas 22:7 sa ilang pag-ambit sa tinapay nga walay patubo unya Passover po to nga pila ka adlaw nabanhaw siya nadiskubrihan dito sa lubong na banhaw pero kung sa may background ani inig balik nimo sa background ini naani sa Levitico 23:15 in support to the issue. Mr. Moderator Gamela, wala tayo balaod nga dili mo quote sa di ba? Usa ni kapag pagpatinaw anang New Testament. Dili man na sa matinaw na ko. Stop. Wala tayo balaod nga dili mo gamit ko. Okay, moderator's time. Akong gitugot ang Strong's Concordance kay ang termino sa Mateo 28 gikuha na nimo kahulugan sa Strong's Concordance. Dili ko matugot na mukutlo ka sa daang testamento. Padayon. Okay, pinuman ka mo tugot. Saha. Mga kaigsuonan, nganong kining pagbutang sa sabatong plural, ang punto na computation ka na padulong sa Pentecost. Pananglita, buhat 20 versikulo 7. Pawinawi pagayo 20 versikulo 7. Dinhe na nakabutang ang Biblia nga kasagaran upon the first day of the week natigom sila. Pero dito sa Hebrew, kung imong basahon sa Hebrew, ang buhat 27 biikad ba Shabbatot plural gihapon ang sa Hebrew. Nganong plural man tungod kay buhat 20 versikulo 7 ilukso sa 16. Kung sa ingon sa 16 sumpay na to ha, ingon sa 16 maghuko ha. Mihukom si Pablo nga mulabay lamang sa Epeso aron dili sa malangan dito sa nalawigan sa Asia kay magdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. Nga naman di man gud sila musugot mo gamit o background magkwenta mo ko na 7 Sabbats na ang kwintahon padulong dito sa Pentecost. Una pagkaukma ika-50 Pentecost. Maunang plural kay 7 Sabbats na dili week 7 Sabbats. Pero ang tinuod po na Feast of Weeks na itawag na sa Hebrew Kab HaShabot. Plural niya po ang weeks tungod kay 7 na kasimana or 7 ka Sabat to 49 days pagkaukma ika-50. In other words, kini si Pablo pagtikom nila yun na biikad ba Shabbatot padulong na to sa usa sa mga ipapahulay nga naman 7 na ka Sabat paingon sa Pentecost. Another text, 1 Corinto 16:2. 1 Corinto 16 text.
Nag-ingon din eh, sa kasaganang version, sa unang adlaw sa simana. Pero inagbasa niyo sa Hebrew, gingon niya, ikadba siya batok. So magyapon, padulong sa usa sa mga igpapahulay. Nganong padulong man eh, kaning 1 Corinto 16:2, usa sa mga igpapahulay. 1 Corinto 16:2, ilahos lang sa 8. Sumpay na 8. Apan magpabilin ako diri sa Efeso hangtod sa adlaw sa Pentecostes. Kita na sayon nga di man ko nila pagamiton kay ang background ni mga Hudyo na mag-ihap na sila. Giingon na sa Hebrew nga os parting lakim, count yourself going to Pentecost. Objection, Mr. Moderator, kaya mong topic is resolved that Sunday is Sabbath. Ang Pentecost. So, nagpabilin Mr. Moderator nga wag yun sa katandog sa akong topic nga diha sa Mateo 28:1 dunay duha ka sabaton din na which is Sunday and Saturday. Samala sa akong napaminaw sa iyang pamahayag, igamit lang niyang ebidensya nga ang mga simana paingon sa Pentecostes matawag og Sabat. So, it is a valid argument. Padayon. Salamat. Ang punto mao ni 7 Sabbats na gitawag na sa Hebrew o Sheba Shabbatot Timimot. Kumpit 7 Sabbats, mao ng plural, mao ng paingon sa 7. Mao tong nag-count si Mateo 28 ang author, nag-count na ingon niya ni ikadba Shabbatot sa Griego ismihan Sabaton, referado sa 7 Sabbats kay pagkaugma 49 days, pagkaugma Pentecost. Mao nang nag-count si Pablo. Mausa ang Sabaton niya dili in taong Domingo, ang Sabaton niya weekly Sabat na, balik 7 na madulong ngadto sa Pentecost. Balikon ko, Sabato na wireless, pero referado na sa plural nga Shabbatot, nga 7 Sabbats, dili referado Sunday. Kaya nga naman, pag-ingon pag-ikad, ang ikad kay United as one, pila may kaubaran ng usa, 7 man na sa ramao ng ikad United, 7 ka Sabbats. So dili malalis nga naaga po duha ka Sabaton, pero ang ikaduhang Sabaton referado sa Sabado gyapon nga Saturday or ikapitong adlaw kay 7 Sabat mo na 7 ka ikapito 49 kay mula pang maginagdomingo, pero ang ikapito mao may the 7th day, mao may Sabat. So 7 Sabats, 49 days. Pagkaugma Pentecost, ang word nga Pentecost meaning sa Grego Pentecoste meaning 50th, sa Hebrew is Kamishim. Karon naguba sa akong side tungod sa side akong pagpahayag ni ang iyang gipaglayag naman, nagtuo man siya nga Domingo. Karon pag-ingon ismiyang paingon sa to pa muihat malag 7 Sabats di paingon. So dili sumugula mga kaigsunan. Gabi mi karon ang gidahom nga Sabaton nga Domingo dili in taon mo saril pagmutan-aw ka sa Hebro nga liikad ba Sabatot plural gala nga sa Grego esmian Sabaton nga ang gihubad nili sa Grego ibutang nga Greek interlinear ang word ikaduhang Sabaton of Sabbats. Og nanong Sabbats plural, it's simply because it refers to the 7 Sabbats going to the Pentecost, which is the celebration of the Jewish people. Ila lang sa ulogon, maunang plural siya, is not referring to Sunday, but referring to the 7 Sabbats, weekly Sabbats, going to the Pentecost. So rin mga kaigsunan, lisod din mo na balion, lisod din mo na napagyon. No? Na akong gipasa, walik ko akong i-recap. Kaganiha, pagtanaw na ko sa Grego Hebrew, wala may word Sunday. Sa Hebrew, ang Sunday, yung presyon, wala why Sunday. Sa Grego, ang Sunday, if I'm not wrong, Kyriaki. Why Kyriaki sa Matthew 28:1. Why Sunday? Unya, paglirik po di, ang isa Grego, Mia pun Sabaton. Wa pwede! Why? Okay, natapos na ang
15 minutes destructive speech ni Brother Ismael Bahinting o musunod ang 10-minute close examination ang mga pangutana gikan ni Brother Paul Alima, affirmative side, Roman Catholic Church. Time starts now. Kining Mateo 28:1 nga dunay duha ka sabaton. Unsa man ang background ni ining mga bersikulo, Mr. Tuba, ang background na ng ikaduhang sabaton, paingon man, computation kana sa 7 Sabbaths going to Pentecost. Busa maunang plural nga ang sabaton gihupad kani og plural nga of Sabbaths. Nga sa Hebrew, ba Shabbatot, plural. Kaya nganong plural, di malalis kay mando pa na sa langit ng amahan, sukad pa sa karaang kakapanahunan. Nga pag-ihap ka mo og 7 ka igto kahulay, isa os parten lakim sa Hebrew, count for yourselves. Nga sa tumoy, Sheba, Shabbatot, Timimot, 7 ka igpakahulay, kumpleto. Padulong sa Kamishim, sa Grigo, Pentecoste, gi-anglicize o Pentecost. Mawala ang background. Sumingon ka nga dunay 7 Sabbath. Uyon ka ba nga usa sa mga Sabbath din ay Sunday? Dili ang Sunday mo gipasabot. Kay plural man, nya paingon man ngadto sa plural, nabisa gyud ang Sunday diha, gyud sintaw mo sarili. Nabisa ang Sunday gyud. Paingon ba? Sunday na una ngano, paingon pa man og Sunday pa. Ay sa nagtubag ko. Ang akong pangutan na mingon man siya kanuna nga dunay 7 Sabbaths. Nga kanang maong Sabat magsugod na sa padung na dito sa laing Sabat. So, kanihisgot ka man og 7 ka Sabbaths. Mingon ka nga ang Lunes, Sabat, Martes, hangtod sa Domingo. Sa ato pag ito na may 7 ka Sabat, uyon dahil ka nga ang Sabat, ang Sunday Sabat, sumala sa imo mismong giingon o dili? Oo o dili? Uyon ka na doon na 7 ka Sabat o ang usa ka Sabat din na Sunday, oo o dili? Ito yun. Kaya ang imong 7 ka Sabat, isugod man imong Domingo, Lunes, Martes. Ang 7 ka Sabat, ang word Sabat, means sa dictionary, ilan ako gamiton, the 7th day of the week. So, 7 ka kada ikapito. Dili kay musugod kag Domingo. Di, o ginong 7 ka Sabat, di mahulog na 49 ka Sabat, magula na yun. Muhimo 50 ka Sabat, dili mao ang imong pagsabot. Nga ang giingon na kung padulong sa 7 ka Sabat, kay sangkuhon pa na pagka ikasabado, first Sabat. Sunod na po, Domingo pagkasabado, second Sabat. 7 Sabats pagkaugma. Pentecost. Sa Mateo 28:1, doon na ka ba'y mga biblical translation din ha nga nag-isgot ka ng Mateo 28:1 ang duha ka Sabat din na referado sa usa ka semana. Tagay ko hubad sa Biblia kay tagaan tagperting daghanag hubad kini 28:1 referido ni sa Sabado ug Domingo, dili semana kundi duha ka adlaw nga Sabado ug Domingo. Ilagay sa Sabado Domingo, igat mo sa Sabado, may labot sa Sabado Domingo, anak. Ani, ako nang ibasa, ang ibasa din sa translation, na ay mabasa, nga masabtan po, mauni, now after the Shabbat, labay, Sabado, toward dawn on one of the Shabbatot, plural, sato pa dili usara ka Sabat, o nganong ikad kay naay kaupan ang maong Sabat, 7 Sabats. O ang maong 7 Sabats, computation kani sa buhat 20 city, ingon si Pablo, magdali ako aron makaabot ko sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. Mao na. Alam ko pangutan na klaro. Niingon ka nga kanang isa ka Sabat din na Sabado na, which is isa ka adlaw ang gitumong din na. Karon ka nahisgot man nagduha ka Sabaton. Bot pa nimong Sabton ang isa ka Sabaton din na isa ra ka adlaw, ang ikaduhang Sabaton isa ka semana.
Tuba. Ang ikaduhang sabaton, usa ka adlaw na kay ikapito ay saklang tubag ko. Ang unang sabaton ikapito. Pila ba ka adlaw ang ikapitong adlaw? Usa. Pero pito na kasabat kay pito man na hantod maabot og 49. Nalita, Domingo, pagsangko ay 70, Sabaton. Sunod na po, Domingo, Lunes, pagka-ikapito, ikaduhang Sabaton. Pagkasunod, ikatulo, pagka-ikapito, 49, 7 Sabas o kwintahang inadlaw, 49 days. Pagka-ugma, ika-50. Ang ikaduhang Sabaton, dili Domingo. Sumingon ka man ng isa ka adlaw dahil Sabaton. Unsa man ang isa ka adlaw diha nga Sabaton. Doon na ka ba'y hubad sa Biblia nga ikapresentar ako ng wa pa ni matubang pautan ako ni may follow-up question. Nakabay hubad sa Biblia nga kanang 28:1 ang Sabaton dinha nga Sabado isa ka semana ug ang Domingo diha isa pod ka semana. Tuba. Nangita na siya hubad. Nga ako namang gibasa nga plural. Plural na, so dili na kinahanglan mangita sa translation kay na naman ko nabasa nga plural. Unya akong gipasabot na gani sa imo nga dili referado Domingo usa ra na kadlaw ang usa ka Sabat nya plural man na mo ng 7 ka Sabat ato pa kwintahon nimo na pagkaugma 49 pagkaugma 50. Sumala sa akong nasabtan sa imong pamahayag, ang unang Sabaton para nimo usa ra ka adlaw atong na Saturday. Katong Sabaton, ikaduhang Sabaton, plural man ang Sabaton. Ang pangutana, is it one day or it is composed of 7 days? Kanang primerong Sabaton ay kaduhang Sabaton plural man. Unya kay ikad so na kauban. Primerong sangko ana 7th day mo itawag og Sabat, first Sabat. Usa na kadlaw ang Sabat. Unya kay tulo man, pito man na kakada ikapito. Do 7 Sabats. Inikwenta nimo pag inadlaw na di man mo sangkog Sabat o ikapito, di mo labay o Domingo. Pero ang Domingo, Lunes, dili mo Sabat. Kaya ang Sabat, 7th day of the week. So, Sabado. So, pito mo na ka Sabado, pagka-ugma, Pentecost, Domingo, mo na. Clarification lang para po sa ating paminaw, no? Kay ang Mateo 28:1, paingon man sa mga Sabato. Sa ito pa, mga man, plural man, mga Sabato, mga Sabat, so Sabaton. Paingon sa Sabaton, sa ito pa, paingon sa mga pahulay. Karon, layo pa man ang sunod Sabado, kining previous day sa dipang next Saturday, counted ba ni as part of the second Sabbath? Sa pito ka mga Sabaton, aron mo sangko sa Pentecost before Pentecostes. Kanang mula pa'y sugod sa Domingo, paingon sa ikaduhang Sabado, counted ba ni sila as part of the second Sabbath? Sa pito ka Sabat. Indot ni kay moderator na nangutana. Dili counted. Lagi. Dili qualification. Dili counted kay ang background ko na tubag na nako ni. Sa Levitico 23:15 atras ana background na ni atras ana nagisgot og Passover kanibin bread. Panapyon usa og Sabado. Weekly Sabat pagkaugma Domingo. Kaya nga dili apil. So ang Sabaton diha plural Sabaton sa kada ikapito wala labot ang ihatag pito ka Sabado pagkaugma 49 pagkaugma 50 Pentecost. Ang akong pangutana para magaidan ko sa pag-decide sa umaabot nga mga pangutana para po sa mga tipaminaw. Laing pangutana. So sa Mateo 28:1 wa pa natubag ang pangutana Mr. Moderator. Niingon man siya nga dunay duha ka Sabaton dinha. Ang isa Sabaton nga mao ng Sunday. Ang isa pod ka Sabaton gihapon, pero ingon nga isa ka semana. Ang pangutana naa ba sa ihubad sa Biblia nga naghisgot ka na og usa ka adlaw nga Sabado o isa ka semana nga Domingo? Kay sa mga Bible translation na akong gigamit gikan sa batid nga maghubad sa Grego, Domingo man og Sabado ang isgutan sa Mateo 28:1. Naabad siya ihubad sa Biblia ngay kapakita nga
kanang usa ka adlaw dinha nga Domingo retirado na sa semana o retirado mismo sa adlaw nga Domingo? Nangita na siya paraphrase translation. Paraphrasing na imong gusto karon. Dili na kumuhatag og tubag sa imong pangutana kay igo raman ko magbasa sa mao'y mabasa. Karon ang pangutana niya naa ba kay hubad? Kaning hubad pwede makamukutlo whether formal equivalence nga hubad or dynamic equivalence. Dili ka pwede mo supak og pangayuan kag hubad. Dapat mapakita ka either of the two, formal or dynamic equivalence na magpasabot nga ang ikaduhang sabaton. Iba na kadina ko musumpay kay mura mutabang na ko sa either na niyong duha. Palihog ko, pakita hubad, huwag kay ikapakita hubad, mangayo ko sa sunod na pangutana. Ang akong ikapakita lagi, kanilang gibasa na ko ganiha. Gibasa naman ako, nga giingon din ha nga, ang ikaduha ingon siya, on one of the Shabbatot, ganang maunga translation yun na, nga dito sa Hebrew nga liikad ba Shabbatot o ako namang gi-explain nga ang Shabbatot no lagi ako nang ipakita nga naa nga pero dili Shabbatot plural lang plural. Sige. Ay, excuse Brad Paul. Nasa gipakita pero way mabasang letra po letra. So, palihog ko follow-up question. So klaro nga walay mabasa base sa imong translation nga kanang duha ka sabaton dinha referado na sa duha ka semana kaysa sa mga dynamic equivalence nga akong gigamit kining Mateo 28 naghisgot ning adlawng Sabado ug adlawng Domingo dili kay tag-usa ka semana referado nga specific first day of the week which is Sunday. So mautang na ko kanimo naa ka bay hubad sa Biblia nga magproyba nga kanang duha ka sabaton dinha tagduha ka semana na o dili na referado sa usa ka adlaw nga Sabado o usa ka adlaw pod nga Domingo? Tuba. Editor, kagisdo tayo tagduha ka semana di mo po na mo akong explanation ako nang ipasapaw mo lagi ganiha nga kana tungod kay ang background ni ana mo tong nagdali si Pablo nga moadto sa Jerusalem aron makatambong sa Pentecost kay sa utok ay sa nagpatuwa sa sako. Moderator's time. Namutana ko ganiha ug mao ni ang akong nakuha sa imong tubag. Nga ang unang sabaton usa ka adlaw na Saturday. Ay kaduhang sabaton next Saturday ra gihapon usa ra gihapon kadlaw matod pa niya. Okay, palihog ko Brother Paul sumala na tubaga follow-up question. Nakabay hubad sa Biblia nga kanang usa ka adlaw nga Sabado mao gyud na wa man kay supak ana nga mao nang Sabado. Unsa man ang ikaduhang adlaw diha nga gisgutan sa pagkabanhaw sa akong Ginoo? Unsa man ang adlaw, Domingo or Sabado? Ana kana adlaw nga pagkabanhaw. Ako iklaro. Anang orasa, Domingo to. Ay sa isa pa to. Domingo to. Pinanalisyon. Domingo to. Pero dili na maoy wording sa translation sa Hebrew sa Greek. Kaya sa Greek, di man mo lusog Domingo. O pinta Domingo to. Pero ang gipunting sa Grego, paiyon man. Sa ito pa, ang kwintada nila by week, by Sabat, di man mo na magsita balik ka ng Domingo. Di mo na nalisong Domingo to. Pero balikon ko, plural lagi. Sabat, Shabbaton, Sabaton or Shabbaton, plural. O kay plural, ako na ganang gisulti, gigamit ang Hebrew nga ikad. Ang ikad meaning united, that is one. Sa ito pa ikad, usa sa mga igpapahulay. Kaya nga namang usa, kanang muabot na Sabado, usa na siya. Pero sa mga, kay pito na siya. Usa ako nang gitubag. Sige na mag-objection niya. Miuyon ka na nga Domingo ang isa ka adlaw din ha nga morang adlaw sa pagkabanhaw. Oh.
kanang human sa Sabat nga giingon ni mga Sabado nga usa ka adlaw, unsa man na siya nga adlaw tubag? 1 minute, 2 minutes. After sa Saturday. Okay. Unsa? Ako naman ito ba? Ako naman ito ba ganiha? Ito ba? Balik ko na po na ako. Kung imo nang imong usa ng oras sa Sunday. Pero ang wording sa Hebrew o sa Greek, wala magpasabot og Sunday. Nga naman, nagpasabot og sinima na nga pagkwenta, going to the first Sabbath, to the next Sabbath, second Sabbath, dili na reperado og Sunday. Pero ang aktong itabo Sunday. Pero ang utok sa author, wala magtudlog Sunday ang iyang gisulti. Kaya ang gisulti niya, mag-count mo na siya going to Pentecost 50th day. So dili adlaw, by week or by Sabbath, second Sabbaths. So ito ba? Dinhi sa New Testament ni William Tyndale, unsa mang adlaw na banhaw ang atong Ginoo tubag? Ako lang gusto ko dito ganiha. Na-discover na banhaw. Ako lang ito pag ganiha. Nga Domingo na-discover yan nga na banhaw. Okay, pagkatapos, pero ang wording sa Hebrew, liikad basya bato is... Okay, natapos ang cross-examination. 3 minutes. O musunod na karon ang rebuttal speech. Ang rebuttal speech, 5 minutes lamang kini o pag-aunhan sa ating son Ismael Bahinting, membro sa Worshippers of Yahweh. Pahinungdom sa atong nasa audience, kung nalipay mo, nakauyon mo, gibasa na to ang labda, pwede rang mungisi, pwede rang mupakpak hinay, pero dili mag-bugal-bugal. Okay? So, 5-minute rebuttal speech. Sugod ni Brother Ismael Bahinting. Time starts now. Naguba gyud ang pagpasabot niya nga ang Sabat Tundiha Domingo. Kay ang utok ni Matthew nga author, Hudiyo baya na si Matthew, kabalo baya na siya nga padulong sa Pentecost. Hudiyo na si Matthew, mga pag-ingon niya sa wording sa Hebrew, leekad ba siya batot, paingon ngadto sa usa sa mga igpapahulay. Kay paingon man, dili reperado sa Sunday, kay Sunday naman to siya, pero ang gisis doon, paingon. So ang paingon, target tayo sa primerong Sabat. Kaya nga man, one of the Sabatot. Sa to pa, ang primerong Sabado, primerong Sabat. Pagkasunod na po si Mana Iniksangko sa Kepito, ikaduhang Sabat. So, dito ka Sabat. Ako na lang gisulti. Kung basahon na ako sa Hebrew Bible, ang Levitico 23, 15, nag-istot ang langit ng amahan nga sa mga salita. Ospartin lakim, count for yourselves. Yang gisuptayan, ingon siya, Sheba, Shebatut, Timimo, nagpasabot, 7 Sabbats shall be complete. Gikan atong pagkaugma sa adlaw ipapalay, Domingo, count na sila by week or by Sabat. Kay og ingon by week, kada ikapito, maura gihapon ang resulta, 7 weeks. Pero dito, dili 7 weeks ang gisulti sa Biblia, kundi Sheba, Shebatot, 7 Sabbats. Dili sa King James Version, 7 Sabbats yun ang gigamit. Mao nga, kanang akong ganiha, ang akong katbang gigamit po pagpangutanan ako nabas sa Grego ang pulong Sunday, parang ato pong katuruan. May word Gregong Sunday dito. Kaya ang Sunday sa Grego, ipandatrong Kyriake. O ari ka sa Hebrew, yung Risyon. O ari ka sa Latin, Daisolis. Diyan mo gina, sa itong yang gibasang Latin gana, diyan mo po gito'y Grego nga Dais. Ang mga translator, gisuksukan of day. Upon the first day. Ipagsukso of day, makatabang nga mugana yung Sunday. So magdupa ang huna-huna sa author na si Matthew, nga mo-count na sila kay Israelita na si Matthew.
Kaya si Pablo po, nagdali siya. Yan sa buhat 20 verse 7, gihubad na po miyaton sa baton, pag-adto sa Hebro, biikat siya batot, plural, padulong na po nga naman. Sa buhat 20 verse 7, pagka 16, nagdali manay sa kay makatambong siya o Pentecost sa Jerusalem. Dito na po sa 1 Corinto 16:2, gigamit na po ang biikat sa batot, padulong sa usa sa mga ipapahulay. 1 Corinto 16:2, pagka-8, ingon si Pablo, magpabilin ako din sa piso. Hantod sa adlaw sa Pentecostes na taon si Apostol Pablo. Basta kung imo nang ibutang og sani, wag dugay kalibutan ana sa history sa biblical background o religion sa mga Hudyo nagihanay sa atong langitong Ama. Nagimanduhan na sila panahon pa sa daang kasabutan. Ingon ang langitong Ama, os parting laking, count for yourselves. And then niingon na po ang langitong Ama siya, Sheba, Shabbatot, Timemot, ingon siya, 7 complete Sabbats inag-ipon nga pagabot sa Leviticus 23 15 pagka-16 ingon siya, and tomorrow after the Sabbath sa 7 Sabbath isa tomorrow pagkaugma after the 7 Sabbath will be the Kamishim. Ang Grigo nga ang Hebrew nga Kamishim, pagdagan ka sa Grigo Pentecoste, pagdagan nga to sa Espanyol Pentecostes, pagdagan nga to sa English Pentecost, pero sa Hebrew ang Kamishim. So, kung imo nang patuhon nga sandi, dakong maguba nimo ang plano sa langit ng Ama naman, ipa-count na for 7 Sabbaths going to Pentecost. Basta mga kagsuna ni takna sa kagabiyon, yun na lang tamon sa magnuti patagmahot, dili na maayo, basta ang presentation, ang wording sa Hebrew o sa Griego, always na plural ang ipasabot. Kaya mo count sila 7 Sabbaths. Busa ang Domingo, ni Musaril. Gidawat na to, nga kana, pag-akto nito, Domingo to, pag-akto. Akto, wala'y mabasa. Wala may mabasa sa Hebrew Greek ka Domingo, pero masabot to Domingo, pero ang mabasa, kung imong i-translate, ni ikadbasa ba to, padulong man di sa usa sa mga ipapahulay. Sa Griego, Ismiyam Sabatong, nili man di ay Domingo. Ikaw dahil sabot, ninyo diya, padulong nagto sa usa sa mga ipapahulay. Kung Domingo na, inlong dahil imong padulong. Domingo na ko na, di na imong padulong. Padulong dahil pasabot, nag-install siya, paadtuan, asa mo adto, pagka-ikapito. Pirmirong Sabat, sunod, ikaduha na pong Sabat, padong, hangtod mga potog 7 Sabats. 49, 49 days na lang. Pagkaugma, Pentecostes sa Griego. Usa niining takna sa kagabiyon, akong ibang hinaot. Mutuo manong sa dili, narasan naminaw. Basta ang presentation nagtudlo nga na ay computation going to Pentecost. Mayong gabi kaninyong tanan. Atong yun mabalhin ang atong lectern dire sa kilid sa right side. Okay, natapos ang 5-minute rebuttal ni Brother Ismael Bahinting. O karon ang rebuttal usab 5 minutos ni Brother Paul San Pablo Alima nga affirmative side nining atong dialogue karong gabi na. Andam na ba ang timer? Okay, time starts now. Kung atong paminawan ng atong kaatbang, mura po insakto. Pero nasod siya sa laang sa akong pangutana kanang sunod nga adlaw sa Sabat din ha. Di ba Sabat man po na? Uyon ka ba ka Domingo na? Ni uyon sa ka Domingo. Unsa mang adlaw na banhaw ang Ginoo, ang tubag Domingo. Unsa man nga adlaw to nga nabanhaw ang Ginoo, dinhi sa New Testament nga gihubad sa babatig sa Griego. Si Mr. Kaatbang nako dili ko mutuoy ni kay di man ibatig sa Griego. Dito gyud ta sa mga makinadmanon nga naghubad sa balaang kasulatan. This Sabbath day, at even though it's doing it the morrow after the Sabbath, Mary Magdalene and the other Mary came to save the sepulchre.
Sa adlaw nga miadto si Maria Magdalena o ang laing Maria sa lubnganan ni Jesus, adlaw tong Domingo. O sumala din the Sabbath day. Sabbath day itong Sunday. Di lang mudawat si ako kaatbang kay mapildi man ko sa mudawat. Mao nang grabe na lang niyang likay-likay. Pero nakaangko na gid siya. Nga kung ang isa ka sabaton din ha usa ka adlaw, kanang laing sabaton din ha, iyang giingon nga usa ka semana aron mo lihay siya nga dili ka na Domingo ka na ang isa ka sabaton sa Mateo 28 versikulo 1. Dayon midagan sa Pentecost. Di man amoy topic na mo ng Pentecostes. Kanang ganing kaatbang nimo nga mulihay na sa laing topic. O di pasabot, dili niya makaya sa pagguba ang akong proposisyon. Kay huwag ko naman sa laing topic. So, mura ko no siya nakapabor. Pero sa unang Korinto 16:2, unsa may giingon din on the first day of the week, specific on the first day of the week, dinhi sa ubang mga translation, kada Domingo. Unsa man ni sa Grego, katamian Sabato. Sa ato pa, kanang specific nga Sunday, kanang kada Domingo, Sabat ka na. O dili man ni nasulod sa Pentecost, Mr. Kaatbang. Mao nga ako bitaw sa kipangutanan naa ka ba ikapresentar bisan usa na lang ka translation sa Bible nga mopabor niya ng imong hunahuna. Wa man giisa bisan usa kahubad nga mipabor sa iya. Kay kung makahatag sa usa o duha pa o tulo daog ni siya. Ako pinti mo rin na kung mayroong kanang Mateo 28:1 kada Domingo na daog Sabado, mapribahan na ka. Unang Korinto 16:2. Dili na ni siya nasulod sa Pentecost nga kaunti mo nga every pagkaon kag every Sabat. Kay dili naman na siya panahon sa Pentecost, retirado naman sa specific on the first day of the week, which is Sunday. O kana, according sa sulat ni San Pablo, katamian Sabaton. Sabat gihapon ng every first day of the week, which is Sunday. Huwag yun sa kaguba. Manang dili siya ka hatag o translation gagikan sa batik ng mga maghubad sa Grego o bisan o sa translation kay wa man gyud mipabor sa iyang hunahuna kanang iyang hunahuna wa man gyud mipabor ni ana kanang dili gyud siya magapruiba o bisan o sa translation nga mopabor sa iyang topic. Nagtuog yun ko nga usa ka mega tsunami ang mudas magkanako kay kini pila na ni kapula namong preparasyon apa nakita nako nga ang pag-atake sa akong kaatbang mula naghuyuhoy diya sa dagat kawa gyud makatando sa proposisyon nga akong iprubahan. Morning mga kaigsuonan ko, kining atong pag-ila na ang Domingo adlaw ipapahulay kini o Sabat, maundid ka na sa balaang kasulatan gikan pa dito sa Grego. Ang nakasayop niya kay wala siya mogamit og mga translation nga dynamic equivalence. Ang iya dito ra sa focus sa formal equivalence. Kapag ato dahil ng Sabton, kanang Sabat din nga duha, referado na sa Sabado, o iyan ang giuyunan, nga referado sa usang adlaw, dito lang siya di muuyon sa Domingo o sa kadlaw, o wa sa kaguba sa atong topic. Okay, daghan kayong salamat. Natapos ang rebuttal speech ni Brother Paul Alima sa Tima karong gabi una. Resolve that Sunday is Sabbath in the New Testament. O kinsay daog ato mag-agad sa inyong pagtimbang-timbang. Daghang salamat. May gabi karatong tanan. God bless you all.